This is more sa gabi Friday fun! Fun! 10:27 on the clock. Sama niyo ang dili guwapo pero lamiun la. Master Popi. Palihog ko ninyo galikyat sa akong YouTube channel sa mga nag-YouTube dyan karon naka-online ha. Naan ninyo akong kutaw question. Sa K-pop, katong 10th kutaw question nga na ako sa Capitol Grounds. Nandito ang K-pop group nga Legion o Jecel. Na sila dito na i-interview. Ambot, kung nakakuha sila, dapat makita ninyo dito sa YouTube channel na ko. Master Popi or Kutaw Question. O, makita na ninyo dito. Like, subscribe kung ganahan mo. Kung hindi mo ganahan, kirapon. Sumbong mong mama. 10:28. Let's play our next game. Be, tanan ako, Bin. Nabay nag-message sa Facebook, Bin. Nalingaw ba sila, Bin? Uy, sa manis. Okay, try na to, Bin. Sa first caller na to, si Mitche. Mitche? Yes, Master. Yes, Mitche. Kailan edad ni mo, Mitche? 20. 20? 20. Pinapoise na dayon pag 20. Virgin pa ba yan, diba? Virgin from? Carmen. Perfect. Ikapila na ka naka-boyfriend? 5. Kalima. Malas sila. Malas nila. Pero okay na gyapon kay nagmahal, nasaktan, makaka-move on pa rin. Pwede na pagkapangoyab. Pero mura gyapon, ingno na lang ako tong kapanguyabdaan. Wa gyapon kay madaw-daw. Ang pingi gina ha. Basta pwede mo tayo. Sige. Here we go. Ladies and gentlemen, Mitche in the mix. Like an earthquake. Hanapit mo lang ganyan. GMA man. GMA ni siya. Ano na tayo mong kauban, be, kung kabalo ba ni siya mo twerk, be? Hello, ah? Hello? Oy, pakit-cute lang na siya, pero hindi na virgin ba? Hello? Gana. Kinsa ni? Jecel. Pak ganun. Taga-asa si Jecel? Patag. Taga-Patag. 24? Oo. 36, 24, 36? Ay, hindi na mao. Pila, unsa man imong vital stats? Yeah, 34. Wow! 24. 24! Oo! 35. 35! Nakauyab na ka? Wala pa'y katuwa. Wala pa'y katuwa. Like an earthquake. Tama-tama, sir. Gid ba? Tama. Grabe na. Ikaw gid mas grabe. Ikaw ba? Ikaw bitaw. Ikaw na gid ba? Jecel.
Mitche, unsa man? Kaya nimo si Jecel dili? I'll try. Agay, I'll try. Sige, I'll try. Mas dito itong laki akong kontra, master. Anong kita na lang magkontra siya na lang mag-host. Unsa Di man? man pwede. Ha? Di ko eh. Pwede man. Nabiyon ba ako? Unsa lamion gid ka? Ikaw, manggo. Sige daw, B. Like an earthquake. Sen, Mm. nganong wala man ta ka nakita ang sukan, B? Ngang karon pa man ka nagkita. Nganong karon pa man ka niabot sa akong live? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso mayroon na naman? Sige, naamo ka Carmen, pero ako na lang ingon sa imo kay di man gyud ko paasa nga tao. Actually na nakoy girlfriend. I'm sorry, Stalker ba ako? Stalker? Stalker na. Abot sa pagpronoun. Unsa stalker? Like an earthquake. Saya, master. Sa ingon mo sayo ka? Ika, Nagpat-twerk, manggod ka. Jecel. Master. Ako na lang yung iingon sa imo nga nanakoy uyaba. So, ayaw na pagdol-dol. Magulat na to. Magulat lang ka? Oh, Promise? promise. sa'yo ipaglalaban ko. Awa na, maninoon. Ako. Pero inganin na lang, namang ko yung mga questions para sa inyo. Kung kinsay makatubag, pwede ko ninyo makuan. Pwede ko ninyo marintahan sa isa lang ka. For the sake lang, rintahan lang ko ninyo, ha? Walang sagot sa tanong Walang sagot. kung bakit ka mahalaga. Sagot sa tanong, mahal. Ano mong tanong? Ang akong tanong, kanang murag talong. Like an earthquake. Dangon na to. Ay, kapuya. Maulan, nagpunta pag-human. Inawa sa tabi, inawa be. Lulun sa upo, ginawa. Wala pa ginawa, be. 20 years old, gikan sa Carmen nga si Mitche versus Jecel. Gikan sa patag nga 24 years old. Sugdan na nato ang atong 5 seconds game. Unsay apelyido nimo, Mitche? Bunglay. Bangay. Bangay. Si Jecel sa apelyido? Sa Hulga. Ha? Sa Hulga. Sa Hulga. Sa Hulga, banglay. Sa Hulga. Sa Hulga. Sa dance session. Sa Hulga. Kaya na gusto maganahan po. Mas ganahan ko. Sugdan na nato niya kay sige lang tagkuan sig katawa ang atong mga as lang ko master dili nako makasulod lagi laway lagi una para makasulod. Laan! Na ako lagi ginawa yan. Nakasunod mo. Good PM, minaw ko ni mo, nalingaw kay ko wala akong kakapoy gikan work. Oh my God, pangita balik. Pangita ka, nawala din yung kakapoy. School Dala to sa likod. Pangita ato kay basin ko anto, pwede to remembrance. Sugdan na nato, be. Oh, unsa man na?
Si Kuan man to, si Mitche to. Uy, dili to ako, master. Naka-headset ko. Ikaw, Jecel. Naka-headset ko. O, ako pod. Uy, lain. Ikaw. Ano to, master? Sige, si Bonglay ang una, no? Kay si Ate. Sahulga. S man na si Sahulga, di ba? S. So, 5 points. Raise to 5 points. 3 points din, no? 3 points lang kay maabtan tanig o shopping. My dear amor, para ba? 3 points na lang ta, okay? Nanabra ko yung mga kuan. Si Mitche, murag ikaduha na ni naka-appeal. So ako nga nang gina-change ang mga kuan dani, mga question dani para dili siya Ay, akala mo ha? ganis ko. Honest lagi pero ipadula sa nato ng mga uban unta. Okay, next time. Next time ha. Anyways, ikaw ang una, you have 5 seconds to answer. So, Master, greet na ako. Ay, dili. Great dito na sa Eliwit ha. Ay, Sige. Bawal king. Dito na ta kang Mitche. Mitche, are you ready? Yes, I am. Yes, I were. Bitaw. Pagnalan. Og. Lalaki nga gusto mo virgin mo. Dagan kay. Sorry. Bastos naman kay ko karon ay. Lagi, bad to, Master. Kailangan ako musimba og magyud. Dagan yun. Mitche. Pagnalan. Contact to me. Og tulo ka buok. Tulo ka parts sa cellphone. Keypad. LCD screen. Duwa man to. Duha naman na ito. Keypad, LCD screen. Unsa di ay? Alamay ko na. Ay, duha na siya. Sa muka. Jero. Jecel. Okay lang. Are you in or out? Ano? Di pwede in and out. Jecel. Kana gidi. Ay! Sige. Jecel, pagngalan. Og tulo kabutang nga maka-Bluetooth. Cellphone. Speaker. Ayay. Speaker, nanaon ta ka atong speaker pero nagkulang pa mag-isa gyapon. Isa. Unsa pa may lain? Kanang kuan, di ba, di ba kanang mga tawag Bluetooth headset, di ba? Tama, Jecel? Oo. Mitche! Tawag balik, Mitche, kay kuha na ka kanang mga 10 minutes na ka. Mitche. Ikaw, Jecel, be. Tawag balik gyapon, Jecel. Mitch? Yes. Ayan. Gitar po, na. Wala. Okay, Mitche. Wala pagyapon mo'y points duha. Here it is. Pagngalan. Og tulo ka buok. Sikat nga dance group. Oy, palihog lang ko ambulance kay nalipong ang pamilya, nalipong siya. Turn down for what? Like an earthquake. Bakit yan?
bakit ganon? Na mental block siya nga. Dapat mental white, manggod dapat. Mas nindot ang black, oy. Uy, mas tsada ang white. Nga naman. Kaya ng black o white, master. Dili. Nindot man ang black, so tsada ang white. Nindot man siya. Grabe, Bert. Okay, kayo. Kutok. Inveras, grabe. Giselle, this is your next question. I mean, category. Okay, sir. Pangalan og tulo ka buok. Tulo ka buok pangalan sa nag-Miss Universe. Ayo. Ayo. Mga ibig bahog. Namoy bahog. Ginoo. Ano? Yay, wala man. Maka mental block magud ka, master, eh. Mental white lagi. Alam yun kay. Iwan ta, concentrate, master. Ay, tawon sa Dili ko ako, pero labi, oh. Lagi, ay sa babang. I'm sorry. Okay, Sorry. next. Sorry. Mitche na. Si Mitche ka, di ba? Ako. Sige. Mitche, pangalan og tulo ka buok, sikat nga Maria. Lo. Nawanang yun. Madula pa mo, day? Kaya ito, tulog ka, Maria. Maria Pilingera, Maria Osawa, Maria Mercedes, Maria Magdalena, Maria and Luigi. Maria man ito. Ginagawa naman siya, nag-gay naman siya ron. Ayay. Next. Ayay. Wala na pong sayin, master. Hindi. Sobrino. Jecel. Pangalan og tulo ka buok, sakit nga gikan sa animals. Wait. Ang sabi sakit sa iro. Nga nani. White future ni ko, white future. Mitche. Pangalan og tulo ka buok na ay red sa iyang costume nga superhero. Superman, Spider-Man, Captain America. Is correct! Hit me with the horns! Okay. Sakto. So, 1 points. 1 points na si Mitchi. Dagan kay 2 points ba? Pero 1 lang. Si Giselle na naman ngayon. Giselle. Pagngalan og tulo ka buok, celebration activity sa mga mag-uyab. Mag-date. Honeymoon o... Ang sorry. Sorry, anniversary o Valentine's. Boom, panes. Walay score si Giselle. Itlog. Oo. Ito na. Let's go to Mitchi. Mitchi. Pagngalan og tulo ka buok gabuhaton sa tao nga makasingot. Jogging, biking. Ayan! Waka answer ang virgin.
Nasa mukha, di oy. Why hinanawan? Ikatulo na unta to. Saan ikatulo ba? Katong kuan ba? Kato ba? Katong... Kato bitang mag-twerk ba na unta? Ito. Yes, naong ni mo. Dirty-minded. Mitche, dirty-minded. So, let's go to Jecel para makatabla ka, Jecel. Here we go. Pagngalan. Pagngalan og tulo ka buok klase sa sayaw. Hip-hop. What? Hip-hop, ballet, Wali o... tapos tango. Oh my goodness. Palakpakan. Palakpakan yan. Ito pag yan. Ipa-twerk, Bill. Like an earthquake. Good vibes ba para makakuan ang mga malas diha mawala. Wala naman yung bilbil, master. Kinsa to init kinsa to? Si Jecel? Ayaw lagi ba? Oh, Ako mo. Grabe. hindi ako siya mo. Si Mitche. Hindi bitaw ko si Mitche. Bungol man mo. Na ikaw. Ayaw pa. Palimot, tingin ko dari. Agatindog. Sige tindog. Ito na. Dito na ta kay Mitche kay gatindog iyang uno. Dala ko. So, ako ni babag lugar ang uno lugar. Pagbutang lugar na niya. Oh. Gatindog man gud na. Oo, gatindog din. Ito na. Mitche. Pagngalan og tulo ka book title sa rock songs. Laklak. Lak, lik-lik, ug lok-lok. Samang ka. Jecel for the tie. O, para makatabla ka, Jecel. Tara na kung sa'yo, master. Pagngalan og tulo ka buok, lalaki na ka-virgin mo! Char lang. Tawag sa balik, Jecel. Tawag lang sa balik ko, Mitche. Jecel? Yes, master. Ayan. Mitche? Mitche? Yes, hello. Kinsa kay mas pinaka-sexy sa ilang tingog, no? Text daw mo din sa kuan be sa ABS-CBN mobile number. Kinsa inyong bet butang diha. Si Mitche ako or si Jecel akong pinaka-nice og tingog. Nice man gud og tingog. Katong idol si Jecel. Pag-selos ko ba? Joke. Dali na to may bawaan kung asa gyud mas idol niya ang virgin or dili virgin. Kaya ko may maka-idol siya ako. At least may maka-virgin. Ayan! Bole. Tara na, master. Ay, Jecel. na, At next. hindi pa di ko ipakon ako. Si Mitche, no? Si Mitche sunod? Yes, master. Kinsa sunod? Ano si Jecel, di ba? Oo. Di ba si Jecel sunod na? Ay, Di ba tawag ba ako si Jecel na unsa mo ka? Yes, master. Ako sila. Oh, para matabla. siya day, sorry. Para makatabla. Siya day. Manablahay mo gani. Nasto Jecel. Salig kay naka 1 point. No? Asin pa. Pero unya, mga away na unya ba makadaog ka. Hindi, Raway, good. Jecel. Pagngalan og
tulo ka buok brand sa panty. Natasha Habianas. Ganyan ang isa. Abi kong chinilas na ng Habayanas, nari panty. MSA Natasha. Oh, nadi ay. Natasha. No. Ang Habayanas na panty? Ha? Na? Avon. Avon. Talo. Update. Grabe siya. Habayanas ni palit ko panty. Ayan. Like an earthquake. Ano din siya, ha? Unsa, sir? Palit ko panty ba? Abayanas. Sir, unsa nga size? Let's do this. 1 point pa yan. Mitche, kados abot ama 3 points. Mitche. Pangalan og tulo ka buok klase sa bed. Diofo Mandawi from Daki. Ingong kog brand. Ay, unsa di? Klase din na siya. Oh. Kruk. Okay. Folding bed, double den. Classic. Klase sa... Anong brand ba, Togi? May pagmayon ka... Endorser. Kahoy. Pagmayon ka nga na, kahoy, okay pa, makonsider. Okay. Ay, sa May muka. kahoy, bamboo bed. Duyan bed. Nadi ay. Adi ko, okay. Malakkan pala na. Easy. Ay, no. Kung anong brand mo. Jecel, Yes, Mr. this is your Your category. time. Jecel, pagngalan og tulo ka pangalan ha? Tulo ka pangalan sa fiesta. Pangalan kasi. Ayay. Sinulog, panakbenga, Cagayan. Ay, kasi. Naku! Sige, let's do Mitche. Pagngalan og tulo ka buok sikat nga Dennis. Dennis Trelio, Dennis Laurel. Dennis Padilla. Is correct na lang! Ang kulit na ito. Dennis, mangguto siya. Dennis Laurel? Check sana ako kay basin na magreklamo. Master Popi, wala may Dennis Laurel. Ha? Akong i-google ha. What's his spelling? Laurel Dennis. Anagi di IB. Tara na mo ba gini akong ginauna bing? Agyod lagi. Mao gyud. Namang good. Dennis mo gadong ingon pero i-consider na nato kay Dennis mangyapon. So 1 point na si Mitche, isa na lang. Kasi 1 point? 2 points dahil, sorry. Diba ako, 1 point, isa na lang ang kulang. 1 point na Ako, 1 point na lang ang kulang. Sis, wag yung Di ingon ba ka 1 point? Gani, ang kulang. Lagi. Kalasot. Ito na, kay Jecel. Ay, ikaw di nag-char-char Jecel. Wala pa kay score. Pagngalan, Jecel, og tulo ka langgam nga di makalupad.
Ayo. Ayo, ma'am. Napa si Jecel dia, ma'am? Tulog na! Uy, uli na tayo. Di na tayo manaygon. Eh, Jecel naman. Dili makalupad. Penguin. Tapos, kuan, ostrich, o... kuan, ikaw na bala sa isang. Hindi yung kalupad. Kuan, usay, ang mga parrot, no? Makalupad. Katong pabo. Pwede naman na, bird mangyap. Pabo? Wakabalo. Wakabalo. Katong manok gani, the family of bird. Ha? Ayun ka po. Bird, bang na siya, the family of bird. Ito na. Ano yung bird sa imong uyab? Dahil ka nga. Yari siya. Ilala. Baka uli. Ipauli na kayo na, hindi na ako galit, tanawa, oh. Naligo na to. I'm wearing this, only this. It will start with or without you. Hindi nga na makaangkon na. Anyways. Kay kuha na ta, Mitche. For the win. Mitche? Yes. For the win. Kasi nag-for the win kaya hindi ko Kuha ni Nemo. Ikaw na ang pinakagwapa sa Carmen. Ang katong Miss Carmen, mapulihan na nimo. Mitche, pagngalan o body part nga nagsugod sa letter N. Nose. Nails. Nose. Sa to ang kadua? Knees. Nis? Charnis? Yes, Mangel. Ni manggutong giigon ba? Ni ka ni. Letter K manggunang ni. Ay, man. Tanchawan. Hit me with the horse. Hit me with the horse. Malagi. Ilang basin nalimot kag kuan ba nga? Letter N de akong gipangutana. Abi ni mo letter K na sa imong na. Di lusot, di ba? May maguguan ng palusot so ay ko ninyo lusot-lusot. Sino ba sabi kinaulo ko gamay? Ni, dagang kayo nag-text, oh. Unsa to, Master Popi? Ni? Letter N, body part yun. Nagsugod sa letter N, ni. Diba naratol ko ba? Sabok! Yeah. Siya, si Mitche, ako, Master Pop, maka-in-love kayo. Tingog. Yo! Bigay ko na sa'yo dyan, ha? Nainingon dali, si Mitche, ako, maka-in-love, o tingog, unsa daw? Yan na. Ana, mangini sila, mga bully, mangini sila. Nani, no. Nani, ni, no. Ay, oy. Sige lang, good. Char-charam ko niya ito ba? Murag mga barkada ba nga nangansyaw? Master Popi, good vibes kaayo imong caller. Regards ko sa iya. Katong ni ingon sa ni. Pineapple ka na yung vegetable. Vegetable! Pineapple! Pineapple! Sagin na kaya kung tiyan. Magdaya, Tabs. Sige na, ni. Sige na, Nina.
Ito na, dito na tayo kay Jecel. Jecel, pinababawi ka, Jecel, ha? Jecel, good luck to you. Jecel, Ni. pagngalan og tulo kasakyanan nga gamit ang animals. Dump truck. Unsay dump truck? Sakyanan nga gamit animals. Dump truck, nag-drive ang animal dito. Jecel, sorry rin ako. Mabugan mo ka tao. Sabi nga po, Master. Oy, Twerk lang sa tabi. Like an earthquake. Wala mo gud mo kabalo nga kabalo mo gud na mo drive ang mga ero. Ang problema lang wala sila lisensya. Wala mo gud sila lisensya mo nang dili lang nato sila ginapadrive. Pag ana nimo uy nilabay ang hala ang dump truck, hala ang kabaw. Ang kabaw. Ay nako. Karumata, karwahe, o Karang-karang. Karang-karang. Ay, karang-karang. Kanang kuan ba? Hindi na, pero bagong mamay. Unsa kay nang kanang sa mga kabayo? Unsa kay kanang tawag carriage? Dili, marad. Lulul sugdan. ay, masakyan nga. Ano ba? Lulul si Mitche. Sige, dapat na Ito na. Mitche. Pangalan o sakyanan nga ni animals. Sa mukha, jike. Sudlan ba? Sudlan o ganun. Okay na, Jecel. Pareha na ako. Hindi. Sa'yo magitasay. Kailan na ko, Ayan na mag-explain kay wala na. The damage has been done. Wala na may reputasyon. Sige na. Eto na. For Mitche. Dump truck! Ina ba? Ina. Mas may na lang ng dump truck kasan ni letter N. Grabe, uy. Sige na. Mitche, pangalan og tulo. Kani. Tulo. Kabuok. Kanta ni Justin Bieber. Love yourself. Alright, baby. Like an earthquake. Nadaot sa Ni. ni Together with dump truck. lohod pa more sa dump truck. Sige, dito na ta. Ikaw, uy. Jecel, atagan jud kaniyag chance ba? Oh, mo-forgive mo. Good ko kay di ko. Nagyang nakaapan lang o shopping na gid oh. Jecel, pangalan og tulo ka buok names sa napakadiya Jecel? Nahimong kang robot ko. Ano lagayit ba? Ito man to. Ginawa, mabuti na ako. Jecel, pangalan o tulo ka buok pangalan sa or names sa child star. Ang tawag sa master, wala ako nadungog. Child star. Child car? Ito sa master. Child star. Child star.
Second child nga na star. So wrong. Child star. At tarawan na din. Answer ato. Dump truck. Like earthquake. Sorry na. Carried away. Ni. Kina. Okay, Mitche na for the win agad ni ba? Sa'yo doon sana. Ngalan og tulo ka buok. Tulo ka buok kanang gatrabaho sa airplane. Flight stewardess, pilot. Guard, ayaw mo. Engineer. Ano naman yung engineer? Oh, pag kuhan lugar, pag naog. Di ba? Ginoo. Sige, ito na. Jecel. Giselle, mo na na. For 1 point. Pangalan og tulo ka buok island sa Visayas. Boracay. Surigao. Shit, ha? Visayas ang Surigao? Ay. Around the world. Mitche for the win. Kanina na name for the win ba? Ikaw 1 million na. Iwan lagi ko ay pag yun ang for the Ay, win. Okay. Mitche. Pagngalan og tulo ka butang nga gasuoton sa mga cowboy. Boots, chicken, o cowboy. Ala, wala nakapas ang last. Cowboy. Wrong. Ay, Cowboy hat. Ulang. Yeah. Ayan. Simon pod, gasuoton sa cowboy ang lain nga cowboy. Ano sa mo? Brad, di ba cowboy ka, Brad? Ikaw cowboy pod ka. Yes. Suot ko ni mo, bi. Sige. Ditso na ta kay Jecel. For 1 point lang, Jecel, please. Please, maloy kasi mong kalag. Jecel, pangalan og tulo ka buok klase sa Chinese food. Wala ka balo? Kanang chongyang me og shimpang shoes og chingyong yang. Wala chimpang shoes og chingyong yang. Shibo cheese si. Chinese food. Kumukhaan dito ko ana ba? Labi na tong katong rishi shushu siya. Og shishu no nyang nya. Noodles. Sa paman. Kung ibawaan, noodles nga beef, noodles nga chicken, noodles nga seafood. Yay. Mitche, imo na gini Mitche ba? I hope so that I can do it, sir. Bagi Englishan man ka taon sa. You expect me to nosebleed my nose? Sige na, Master Bay, para madaog na ko ba? Mitche, Yes. pagngalan og tulo ka buok parts sa swimming pool. Water. Reed. Floor. Ambot na. Sa tuig kadua? Ay, drill. Sa tuig kadua? But. Kana bitang. Muna ang bitang ka, tas nakahawinan ko. Ano sa gingon kanina? Drill mo siguro na. Rail og... Ano sa tong last? Floor? Oh, hindi ko may ko ano. Siguro. Kung andyan na
po. Ay, nako. Kuhanan na. Wrong ka. Diving board, slide, o water. Pwede to water. Ito na. Giselle. Giselle. Sir. Okay. Pagnalan o tulo ka buok sikat nga river sa tibok kalibutan. River. Carmen River. Sikat na, sikat. Oh, kaila kayong mga taga-Amerika sa Carmen River. Hindi o river mong good na. In the first place. In the place to be. Kuha ko na gyud. Nile River, Amazon, o river nga katong ex ni River. Sarah. River nga ex ni Sarah. River. Ito na. Mitche for the win. I hope for the win. Gikapoy na ko. Ika po. Mitche, pangalan og tulo kabuok games nga ginabuhat sa beach. Volleyball. Sumuni, oy. Volleyball, baraha. Tapos, volleyball na po din pag magbaraha. Malusod kayo. Ito na, Jecel. Pagnalan o trabaho nga ang ilang uniform na color white. Napabagat ka, Jecel? Naapa. Asa man ang nurse, ang doktor? Ha? Ang kuanda yun, PT or aning massager? Masure, manggod. Masure, oy. Let's go, Mitche, for the win. Purot na akong question. Pagngalan og babae past or present niya. Pagngalan og tulo ka buok past or present nga babae nga DJ sa MOR. Sweet Maricar, Dada Morena, Maria Pilingera. Is correct! Like an earthquake. Trumpet mo niya. Bitaw. Thank you so much sa inyong duwa. Nalingaw mi. Kring, kring, kring. Jecel, Yes, master. you can greet your friends now. Greet your Yes, friends. lagi master. Great day na ako sa bibigay nga. Nag-answer sa ako pa. Sa dump truck. Tapos, Especially sa akong mama, sa akong manghod, o sa tanan akong barkada nga naminaw karon. yawn. O especially Kay... Lamdam. Love, love. Ayan. Yan yung tinawagan na. Ikaw.
Thank you so much, Jecel, sa imong time. Moro to? Ito, Master. Yan. Salamat ha. Sunod na po. Salamat. Salamat po. Bye-bye. Bye. Love you. Hate you. Mitche. Yeah. Gitulon di ay. Sige. Mitche, you can request now 2 songs. Don't Stop Believing, siguro na. Don't stop believing. Man siguro na. Ano? Samo. Don't stop believing man siguro na? Ano? Ano sa spelling sa man siguro na? Huh? Ano sa spelling sa man siguro na? Man siguro na. Kaya kung i-type ba, wala man may kanta ng man siguro. Dayon. Dayon. My Morena Girl. My Morena girl. Okay, no problem. Sige, greet your friends. Your friends. Great lang ko sa akong self. Kang gingging nga. Friend ni mo yung self? Friend na ako akong self ko eh. Ay, ginaawaya ka na sila kumain na. Di ka tindan. Dayon. Gingging ka mong color ganina. Ka Angel Grace Bona. Tan. Richland Romero. Lord Jane Gabaha. Og sa mga namina sa MOR. Og sa mga nagbilar. Wala namin. Sorry kayo. Ayaw ko namina mo ko. Lagi, ikaw rang. Greet yourself. It work mo na yan. Mora? Dayon. Sa mga taga-lagindingan. Og maura mo. Og sa imo dahil, Master. Thank you. My shoulder, my head, my pastilan. Naan sila, katawa sila. Sexy kay tingog si Jecel. Dump truck? Pastilan dump truck? Nay animal? Ang driver siguro animal kay manligya. Dump truck. Pwede ba daw mga sa imong number? Pwede 500. 500 ha? Ay, yatag din ako. Dili na ako kasulod, Master. Upo lang. Dugay ba ana? Oy, bandila na. Samal Island. Salamat kayo, Mitche. Thank you, Master Popi. God bless. Ako na play mong song. Don't Stop Believin'. Maura to. Salamat kayo sa imong kuan ha. Bye. Pag-apil ha. Sunod sila na po ha. Okay. Thank you. Love you. Anyways, mga kamamilya, wala na akong igong time. This is Master Popi saying, don't worry, be happy po my blame. There's enough for that. Kung wala ka naman mag-comment, huwag ka nang moment.